Usa ka one-stop apparel shop sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City gilungkab. 7 milyones pesos nga balor sa mga alahas nga gibutang sa vault na dagit sa duha ka mga suspitsado. Sayra nato ang detalye pinaagin in report. Sa kuha sa CCTV, sa one-stop apparel shop, makita ang pagmaniobra ni ining duha ka mga lalaki nga miabli sa roll-up door sa tindahan alas 3:59 sa kadlaw ni adtong Domingo. Pipila ka gutlo, hingpit nilang naabli ang roll-up door ug nakasulod sa tindahan ug dayong punit sa tulo ka mga service cellphone sa tindahan ug sa 500 pesos nga change fund. Dayon, gipunteriya sa duha ka mga suspitsado ang vault ug giyayungan pagawas ug gisakay sa ilang motorsiklo ug misibat paingon sa First Mactan Mandawi Bridge. Emosyonal nga gisaysay sa tag-iya sa tindahan nga sulod sa maong vault nga gidagit sa mga suspitsado ang iyang mga alahas nga gibaligya online nga mukantidad sa 7 milyones pesos. May cash usab kini nga sulod nga 2,600 pesos. Walang-wala na ginahabilin ako, ma'am. Kani ako nga galahas gisulo mo, nalani nahabilin ako. Naagi dito tanan. Sa kuha sa CCTV, makita nga may tattoo ang sospek nga nagsulubog kaw, samtang ang ikaduhang sospek wa gayud gataptap sa naong. Matod sa tag-iya, ubay-ubay na nga mga tawo ang nakahibaw nga may mga alahas siyang gibaligya sa iyang one-stop apparel shop kaysa iyang tindahan man pick-upon sa iya mga reseller ang mga alahas nga iyang gibaligya online. Medyo katong usa nga medyo ni dool diri dapit sa amo ang counter. Murag familiar mi, pero di mi ka sa kadaghan na namo og mga nakatransact bitaw nga mo pick up bitaw diri. Di na mi ka hinumdum og sikinsa ba. Ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin mibutyag nga may mga persons of interest na sila nga gisubay karon nga posibleng mao'y responsable sa pagpanglungkab. Kinahanglan sa ginato na i-confirm kaya dapat naagi siya resibo. Kana mga jewelry nga naabot sa iya, posible magwa siya resibo ana. Lison man mo declare lang siya og pila yang gusto i-declare then wala siya proof nga milyon ang kantidad sa mga jewelry nga naa diha sa shop. Ganihang udto, personal nga gisusi ni Mayor Junard Ahong Chan ang tindahan nga nabiktima sa pagpanglungkab. Wala ko'y kahabilin ako niyo. Gisaad sa mayor nga muhatag siya og reward money ngadto sa mga makatumbok kun si kinsa ang mga responsable. Na sila gi-follow up karon nga basin na sila update this afternoon for the suspect no ining mong paglungkab. So ato ning tagaan og paspas og dali nga kanang kasulbaran kining paglungkab. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.